Hello mga ka-listeners! Mayong gabi ug ang oras alas 9:06. O di ta maglangan mga ka-listeners kay nalangan gyud no. Gabi ram tani o lagi gahapon ang tanin ako ang upload nya kay kuan gini laging hina internet kapuyan ako sig atubang cellphone. Sorry. Kapuyan sig atubang mga ka-listeners sa cellphone kay makatug jud ko na magpaabot pa sa pag-mix dayon i-download o i-upload dugay kayo kay hinay. Daghan pa kay kuti mga ka-listeners mo na nga pasensya kay mga ka-listeners no kay dili atong kuan ang limbo gahapon ang tani nya karon ang ikaw akong kinabuhi pero ug maapas mga ka-listeners basig masundan nato sa ikaw ang kinabuhi no. Pasensya kayo kay wa gyud ta katunong sa adlaw dapat gabi gahapon ang tani nya magbasa ko sa inyong mga comment mga ka-listeners. Ang una si Robin Alibio, thank you sir idol. O isa pa yan no, Ruben Alibio. Og si Jacel Rose Kiron, kape while minaw og drama. Mao gid nindot yun ang mga piga na minaw drama. Salamat Jacel Rose Kiron. Nya letter E ang profile sir, salamat kayo sa imo mga drama. Great lang nako ako asawa si Rosemary Estrera og ako anak si Joshua. Salamat kayo Sir Jan. O isa pa yan no. Salamat po sa inyong pagpaminaw no. Gi-greet niya si Rosemary Estrera nga iyang asawa ug iyang anak si Joshua. Salamat sa inyong pagpaminaw. Nya si Ma'am Isim. Salamat idol. Wow idol. Nabali akong basa. Wow idol, salamat gipaabot gyud ni nako. Thank you again. Minaw lang ko ha. God bless us all. Salamat kay Ma'am Isim no with of fat ka heart yun yung comment nimo no. Salamat kayo. Nya si Jocelyn Infante. Loads and here jud mi mamati nimo. Salamat no. Jocelyn Infante. Nya si iMemes YouTube. Listening from Saudi Arabia. Dugay gyud ko nagpaabot aning part 8. Salamat sa pagpaabot na. Karon part 9 na gyud. Nya si Saisi Morales, thank you so much. Salamat po Saisi Morales no. Naka-smile gid tulo ka emoji ba. Salamat kayo no. Sige paminaw sa mga drama. Si Ib Pancho. Duha man ka Pancho, Edwin Pancho, Ib Pancho no. Maura siguro ni no, comment kuno imuhar ba ning duha ka channel nga si comment no. Ib Pancho. Salamat Boss Jan, part 8 na jud ni ayaw kalimti tong ikaw kung kinabuhi nagpaabot ko ato Boss Jan. Pangit man drama Bisaya kay dali mahuman ang iyaha while walay challenge. Uyuga daw boss basig madala na nalag siguro imo sipi Boss Jan. Ayop sa Boss Jan niya balik ka gon. Mao gyud sabi ko nga na no kini akong gigamit ron niya magtandugon. Usahay iop na kon diyan. Maulian na pud ni balik. Sakto ni imong gi-comment no Boss Aib Pancho no. Unya si Birds Digsab sa wakas ang Tagaludi with heart no. Salamat no. Dugay lagi ta. Tawag mo ta kay awahi jud ta ni kay nangatuan ni DWHP metong gibasihan no. Nya salamat Birds Digsab. Og si Julita Ungay, ikaw ga-drawing ana sir? Ani. Ga-drawing ani ako manghod. Yaning nasa akong likod. Iyahan ning painting iyang gibilin ba. Itong Nay Jack ug Rose. Titanic ako ato. Na diri dapit. Makita mo sa ninyo. Ato. Mo na ako ang painting nga wa mahuman. Aso kay mga kalisunod kay naiga haling sa buhan. Anang gaso kayo. Kit mata. Unya si Angelica sugid sakit ang mata mga kalisunod. Si Julita Ungay, bahalag dugay jamo sir, paabot gyapon mi. Salamat kay Julita Ungay no.
sugat kuan na pud akong mata. Kanang hang mga ka-listeners ba. Mao gini akong giagwanta gyud mga ka-listeners kanang hapdos ang mata ba mo kahit lagluha-luha. Unya si Angelica Birami. Yes, nanagyud sumpay nagkanindot na rabaning dramahada unya. Thanks idol ug ayaw kalimot sa sumpay sa ikaw kung kinabuhi. Ug pa shout out ko usab Angelica Birami nga taga Lapu-Lapu City. Thanks. Shout out nimo Angelica Birami no sa Lapu-Lapu City. Salamat kayo sa imong pagpaminaw. Kung misugmat ang hang sa kong mata mga ka-listeners. Grabe. Yun ni ba sa makulangan kong tuog mga ka-listeners. Kaya itong madugay ko makatuog ba niya mag-edit sa cellphone. Yan na. Apdos kis mata yun mo to. Luha ba? Nya si Roxanne Cruz, salamat jud kayo sa imong mga upload drama idol. Nahurot na jud nako og paminaw tanang videos. Nagsunod ako sa imong mga new upload. Nakatabang jud ni nako sa panahon sa pandemic. Salamat kayo Roxanne Cruz no. Unya si Juan Prince, sige upload ang Pikas channel pero diri ra jud nagapaabot sa upload nimo. Salamat kay Juan Prince no. Nya wala na kong naghilak anay kay apdos ang mata mga ka-listeners. Hang kayo. Si Cyril Luha, hi sir, ito naman ako pa shout out sa akong amiga nga si DC Lahenyo. Shout out DC Lahenyo no, shout out ka ni Cyril Luha. Salamat kayo Cyril Luha no og sa imong amiga no. Inyong pagpaminaw. Nya si Badiday, wow na jud ako gihulatan. Ginamingaw gud ko tingog nimo idol kung wala ka drama. Bisan mag-una pa sila idol diri ra gud ko nimo maminaw. Salamat kayo Badiday no. Bisag madugay ta magpaabot na gyapon mo no sa mga drama nga tong i-upload. Salamat jud kayo. Nga si Jen Ruiz. Yahoo! Ni ana jud ako ginahulat. Salamat dol. God bless amping permi. With heart ni no. Nasa imuha ra jud pug paminawan idol bahala nagulahi ka. Salamat kayo no. Jen Ruiz ug sa inyo no nga mga magpaabot bisag maulahi ta no. Nya si Chisana Aquino, naana jud adtong Sabado ug Domingo ko hinulata. Salamat sa upload loads. Katawa nga emoji tulak bok. Salamat si China Aquino. Nya si Annalyn Samson, tulok ka heart yun eh. Wow, salamat idol na ang sumpay. Salamat kayo sa mga drama idol. More upload idol. God bless you always. Nimo idol, amping always. Nya si salamat kay Annalyn Samson no. Nya si excuse me mga listeners no. Nya si Miko, salamat sir nagkanindot na jud kaayo, excited ko sa next episode. Salamat Miko no. Nya si Cyril Luha, shout out din sir dyan sa akong mga amiga diha sa Checkered Farm, sila Mary Ann Clive, Jubilin Clive, sakto ba kung basa? Clive o Clavi? In English mo no? Mary Ann Clive o Jubilin Clive. Sa akong isuon nga si Ergin Villarmenti, Juicy Saldanya o Lovely Narciso. Daghang kayong heart no. Salamat kay Cyril Luha no. Nakabalik ko no. Shout out sa imong mga amiga no nga si diya sa Checkered Farm. Si Mary Ann Clive, Jubilin Clive, si imong isuon nga si Hergin Villarmenti, si Josie Saldanya ug Lovely Narciso. Salamat kayo ninyo sa inyong pagpaminaw. Ug si Sapantas Vlog, musta idol? Dugay jud imong upload idol. Pero okay ra andam man ko muhuwat sa upload nimo idol. Ting sa part 8 idol sa Limbo. God bless idol. Salamat kayo sa Pantas Vlog no. Nya si sa Pantas Vlog di gihapon ni shout out ko idol sa akong mama Nining ug akong mga igsuon nga si Kuya Alex, Alma, Wina ug Mira nga naminaw sab sa mga upload nimo nga drama idol. God bless idol.
kinadaghanang heart gyud ni, no. Salamat kayo sa Pantas Vlog, no. Nabalikon, shout out sa imong mama Nining, no. Ug sa imong igsuon nga si imong kuya Alex, si Alma, Wina, ug Mira. Daghang kay salamat ninyo sa inyong pagpaminaw, no, sa Pantas Vlog. O si Rico Rini Gadularuya, mayong gabi Sir Jan, salamat sa part 8 sa Limbo. God bless you always Sir Jan. Salamat Rico Rini Gadularuya, no, sa kanunay pagpaabot na dahil sa pagpaminaw, no. Nya si Ani Mission, salamat sa sumpay sir, God bless you. Salamat pud Ani Mission, no. Nya si Darlene Sumagang, puro ni heart, no, 7 ka heart. Salamat Darlene Sumagang. Ug si ibalik na comment si Angie Divina Gracia. Thanks sa pag-upload loads. Nice story. Gisubay baya gyud nako. Salamat kayo with emerging nga naka-smile. Salamat Angie Divina Gracia, no, sa imong pagpaminaw og balik, no. Unya si Ma'am Gisuli. Thank you Sir Jan sa sumpay og tuod ang meaning atong anyong hasiyo. Korean greetings na siya. Korean greetings na siya bisan unsang oras parang kumusta sa ato mao dito gi-message ni ko ano ni Puan Friends, no, wako ka gets ba, no, dito ni pasabot, no, greetings, no, kumusta, no. Salamat kayo, no, Ma'am Gisuli, no, brag dugang-dugang ni sa ako ang ano vocabulary na ko jutay ni bo ano. Salamat kayo Ma'am Gisuli, no. God bless you sir. Salamat pug Ma'am Gisuli. Na ko'y idea. Salamat kay Ma'am Gisuli, no. Onya si Amorlina Alcala, salamat sir. Way sa payan. Nya si Carmila Binaraw. Gulang loads kay ikaw man kaha una-una sila ang mag-adjust dili ikaw ang mga listeners bitaw mamili og kinsa ila sundon mga uploaders sa mga drama loads. Kaya gulang lagi. Salamat Carmila Binaraw, no. Nag-comment siya sa Happy Dakidak, no. Nya si Bugay TV, next part idol nindot na ang istorya. Mo gyud mo na ni part 9. Nya si Raymond Guardados, ipadayon ang Happy Dakidak boss. Puho, no. Yung murag dugay-dugay pa ni kay mubo pa man na pasalida, no. O pa yun ayo pa tinuod. Episode 7 pa man siguro to ilang na pasalida sa ilang gemo ni Sir Emmanuel ba. Nasa YouTube na niyo makita mga kalisteners, no. Yung episode 7 na siguro tong Happy Dakidak sa nga salida. Makita na ninyo sa YouTube, no, sa LG Film na to. Search lang mga kalisteners, no. Nya pasensya kay di pa kita kasaad kuno sa ang sumpay, no, sa Happy Dakidak. Kay nag-agad naman kitag mauman sila. Nya si Mipro Dayamak Kison. Hi idol, ipadayon jud ning drama ha kay sa imo ra ko maminaw kay masabtan jud unya taas pod ang drama. Dili pa sa uban dali ra kayo mahuman. Maayo ni kay gisumpay-sumpay na nimo idol. Mao gyud salamat kayo. Mipro Dayama Kison, no. Nya si Amor Mew Karin, heart na jud niyang comment. Sinuli Iskalikas. Kanindot sa drama ni Francis Pares na naminaw siya sa pahulay sa Kalinaw, no. Nya comment po si Amor Mew Karin, naminaw po siya sa pahulay sa Kalinaw. Tulok heart gyapon comment. Nya ni comment po siya sa maghulat ako katapusang sumpay. Ni comment siya og ay nakabuang na jud ko paminaw naa na tanan akong drama. Ang Layla Libat na lang jud naabot jud ko sa Europe pinaminaw ato Layla Libat. Thanks idol Jan. With tulok ka heart, no. So ang Layla Libat na ani ko ang radio drama Bisaya, no. Pwede ka maminaw dito, no. Nanatanan imong giganahan. Adto lang sa kang radio drama Bisaya aning Layla Libat, no, kay ang una ani si kuan jud ga-upload ni si DJ Lex si DJ Andre. Nya yan naman gi-delete, no. So karon gibalik og upload ni kuan radio drama Bisaya, no, minugbo lang.
Nya si uy, Amor Mio ka rin magyapon din eh. Puro man heart, di na lang na to di tukdog basa. Di puro ra heart. Nya si Jeannie Taksan. Sir Jan, unta na na ang sumpay sa dramang Limbo. Excited na ko maminaw sa episode 9 na naman lain nag-upload sa dramang Limbo pero dire ko sa imong gi-upload kay hanay og taas ang episode. Salamat kayo. Jeannie Taksan, no? Oh. Mao gyud indot ning tag-as pero na sinsya kay na wala gyud tani kay dire man sa DWHP nagbase, no? Unya si Amor Miyuk ka rin, wow. O 5 ka heart, no? Nag-comment siya sa Cecilia. Unya si Bibi Jean Malinaw, dugay na ako nagpaminaw anak. 5 pa ko hantod karon 13. Naminaw siya sa ang manok ni Carding, no, sa mga aswi ni Kuya Goliath. Nya si Choi Liwong Stevie. Salamat kayo sir, ako ding sugdan og paminaw with heart tulo ka buok. Salamat Choi Liwong Stevie. Nya si Luloy Stevie. Ay boss dyan, kulbahinam na. Shout out ko sa ako asawa si Sola ug anak Uli. Watching from Japan. Salamat Luloy Stevie, no? Shout out sa imong asawa nga si Sola ug imong anak nga si Uli, no? Salamat sa pagpaminaw diya sa Japan. User literacy ang profile asa naman ang part 7 ani oy. Happy na kita ko pag ipataka promise ani. Nya si Amor Miyuk ka rin, mga heart na gini, no? So, dire taman mga listeners. Na basa ang yung comments sa dire sa Jan Ken Anota, no? O di ito maglangan paminawan niyo ang part 9 sa Limbo. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon, Limbo. Sukin sa nako na si Miss Nika, sukad pa sa una. Nika? Yes, balita na siya, way. Way pasensya. Mao nga, ako siyang atiman ng dayon, kung maan niya. Saan di ko sa hatag? Mao ba? Tuod. O sige dito yung pangutanan ni mo? Oo, di ay. Di na ka malain. Personal ba akong pangutan na? Okay ra. Dili ra. Sige, pangutanan lang. Sa last day nga, din kami ba? Gawin sa mga yung bana. Ha? Bana? Oo, giapas ka man siyang bana. O klaro kayo nga, nasuko siya nimo. Kuan, natural lang nga mag-away kami sa akong bana kay maumang ang magdiayon, dili ba? Hinoon. Pero, murag makapabalaka lang kayo ang iyang lihok. Gitok mo kayag pasakay yung auto. Ha? Muna, katugulong nga di kong pulis. Klaro man kayo nga, masakitan kayo sa suda auto. Katubo ko makita sa iyong banda. Pero mahadlok ko ka magtanaw niyo. Kaya taas mga isang tao. Wapo noon. Pero, basta, isog isang bato. Unsa pa'y na obserbahan ni mo ni atong higayon na? Maulat to. Kano pa man kumakita sa iyong banda, Gwad? Sa una lang ko makakita niya, na-crush ko niya. Ay, nagkalain ha, Miss Nika. Okay lang. Wow, pa kayo siyang tupig, Gwad. Nagpatupi man siya ato din, Gwad. O, sira kilang nakatiman sa buhok si Umbana. Oo, nahinumdum ko, ana. Basta gwapo kayo siya. Pisoy man ko di Umbana. Mura gino artista og naong, eh. Labi na nga, patilya siya. Ang ayan siya sa street, og bubo niya ang buhok. Labi na kung mag-jail siya. Mao ba? Sa imong tanaw, mga pilang kay height sa akong bana? Mga 6 good. Mga 6 ka pin, ana, no? Mga siya Koreano. Ibo kay sila labayot niya, way. Kaya tayo pa niya ang Koreano og bata, pikot gamay. Dato pagyud. Pero siya tapusan akong pakakita niya, parang nabugnaw, way. Ang unsa man to siya. Nagsilos dun, no?
Oh. Oh, siloso man gud ang akong bana. Oo ba? Okay na niya. Nito niyo, nana. Gwapa na kain ni. Hello, Mrs. G. Okay na bang mga bata nga gihatod diya sa akong mga tao? Oh, good. Maayo kayo nakagusto na ka? Murelax na ko karon sa parlor. Oh, syempre. Magpa-beauty kita. Ron dili ta mabiag bana. Okay, Mrs. G. Niyan ako sa Eliana Beauty Salon. Bye na, Mrs. G, ha? Okay. Nana ha? Okay ka namin sa Lumi. Thank you. Okay. Asa man ko mo bayad? Dito lang sa cashier, miss. Okay, thank you. Huwag yun yung malitok ang pangan sa bana ni Salome. Pero, magkapahibong ang iyang paghulagway sa mga lalaki. Lahi ra kini sa payhon ug hulagway ni Poldo. Hello, Gigi. Ay, Miss Nika! Hulog ka sa langit! Yang Diyos sa mga damgo, sa mga kalakihan! Madi ka na ang ipaabot ng gusto na lagi. Ay, dali, Miss Nika! Lingkod na, may utang dire! Miss, diarang ako bayad. Keep the change na lang. O siya to ni Karon, ha? Diba gusto ka bang here? Ay, kanang mahimog kong tinood nga Diyos, ha? Okay! Excuse me. Gigi? Oh, hello! Hello, Miss Salome. Ato na ka? Ima na ni o. Oh, wow! Thank you, Miss. Ay, Leila, dahil mo. Miss Salome, Leila mo. Siya si Miss Nika. Kamong luwang ako, mga prinsesa. Hello, Salome. Hi, Nika. Okay, muna rin ko, ha? Wow! Kadako ko niya tip ni mo. 1K. Galante, ganda siya, Miss Nika. Ay, payas na rin o kalidad. Ay, nausap ka may imong naong karon, Miss Dorina. Unsa nam sa pagipanalti sa bayot kanina? Ay, may problema ka? Nililoy, may gisulti ka? Kuan ba, ay kining, ay may dahil lang ko sa imong bagong pahapay ron, Ma'am Dorina. Salamat. May problema, Ma'am? May nalibgan lang ko, Nililoy. Ay, unsa man na, Ma'am? Ako, gamay na, pero... Mamalit una tayo, Nililoy. Una tamang mauli sa bahay. Ay, sige. Gusto ko maduaw sa batang si Ani. Gusto ko tupi nga parehas na itong onsengan, Antonia? Salome, ma'am. Marag familiar na akong iyangan. O ang iyang naong. Oh, so okay mo sabto na ako din siya, ma'am. Gwad, apas nakasugat mo to niya. Nausap. Ay, what is swerte, ma'am? Oy, kay murag problemado ta siyang bana. Bago lang ito siyang nabalik din he. Mao ba? Last nga pagkakita ako ni Ma'am Salome, koy. Giaway siya siyang bana. Gidasok sa auto. Nya, murag, nagkapasakit tayo siya sa suwan. Ikaw ha? Chika kay ka ha? Ato lang ni Ma'am Nika, ha? Ay, pinabi sa upan. Ay, da. Wala kay labots kinabuhi sa upan. Uy, payot. Oy, ay, saan ibundak akong ako, miss. Uy. Okay na, Gigi. Focus na nako. Ayaw niya itong Salome. Okay.
Murag gid og dunay dili husto sa gipanulti sa bayot. Ug sa gipanulti ni Pulto. Nagpaparlor ka rin ay? Hello, Joseph. Happy ra kasi mong lakaw? Kuan. May nagapalibog lang sa akong una-una. Unsa man na? Dito ko sa Iliana Beauty Salon. Unya, may nahitabo ba dito? Sorry nga. Karon na rin ako masulti nimo. Ang bahin sa unsa? Ang bahin sa bayot nga misampit sab ka nako og Salome. Gigi ang iyang pangan. Oh, ha? Gigi? Pamati. Samtang nangaon mi sa mall, Suki ni Salome ang maong bayot? oh. Og miadto ko sa parlor nga giingon ni Gigi. Nagkita mi. Og nagtuog gihapon siya nga ako si Salome. Unya, unsa man ang nakapalibog sa imong una-una? Naglipog ko. Tungod kay ang iyang paghulagway sa bana ni Salome, nga iyang suki. Lahi man sa paghulagway ni Puldo, nga miangkon nga bana ni Salome. Unsa? Mao ka na nga ako nalibkan. Wala ay makatubag ana. Gawas lang ni Poldo. Ako na mangutanan niya. Ayaw. Ako na mangutanan ni Puldo. Kung namakakman siya nako, magmahay siya. Oh, Doreen. Sumukay ni. Ay, klaib sa kong lawas. Kinsa mga ba? Hello? Puldo, si Dorina ni. Ay, Dorina. Nganong nanawag bang ka? Namakakanak po unsa. Ha? Nganong kasulti man ka nga namakakuni mo? Tungod kay wa ka mosulti sa tinuod. Dili ka tinuod nga bana ni Salome unsa. Ha? Sulti sa tinuod. Dili ka tinuod nga bana ni Salome. Nganong nakasulti man ka, ana, Dorina? Tungod kay nagkita mi sa usa ka bayot sa usa ka parlor nga suki ni Salome nga iyang atuan. Og nakahinumdum siya sa dagway sa bana ni Salome. Og wa kini mo tukma sa imong hitsura, Puldo. Klaro kaayo nga naman kaka. Oh. Nga nawa ka naman matingog diha. Ha, Puldo? Ay, bawa ka ba? Nga sa tanang dili ko gusto sa usa ka tao karon. Kanang bakakan ko. Oh. Taas ug insikon ang naong sa bana ni Salome. Mao ka na ang gihulagway ni Kiki. Ug dili ka na ikaw, Puldo. Mubo ka ug kulot og buhok. Pasaylo ako nga. Wa ko musulti na mustanan. Ngano? Usa pa magiday imong gibakak nako. Ha, Puldo? Gamay ra nga akong wa masulti nimo. Unsa? Dato ang lalaki nga gipuli ni Salome nako. Ug siya na ang niulagway niya ng gigi nga kaila mo. Unsa? Gamhanan ang maong lalaki. Ug doon na kini mga tao nga posibleng mapatay nako. Ha? Gusto ko na lang unta nga isurrender siya sa maong lalaki. Tungod kay nahibaw ko nga mamatay ko kung may bawaan sa kabit ni Salome nga magpaduol pa ko niya. Bana ka? Unya mahadlok kag kabit sa imong asawa? Oh, mao nga. Yung mulagan ko palayo nimo kung makitaan ko nimo. Oh. Komplikado kayo ang akong sitwasyon ug sa akong asawa. Pero sa kadugayan, nagkarahuna na lang ko nga ako siyang patyon. Dili mo mahimong patyon si Salome. Kinahanglan magkasulti kami. Ug kana ang paninguhaon ta nga mahitabo. Salamat na kasabot ka na ako. Magkapalibog lang usahay ang mga panghitabo.
Ayaw ka bala ka. Pangitaon ta si Salome. Mayo. O kung ikaw ang unang makakita ni Salome, kinahalang iabot mi ni mundo ha. Oh, ako nang baton. Sige. Bye. Bisan usaon ako pamati. Si Dorina maugyod si Salome. Pero, ganong nausap magyod siya? Ganong wa naman siya makailan ako? Ganong... dili na ako labaro na akong utok ini eh. Kinahanglan, ako na lang hunaon-naon. Nakaluha siya ni Salome. Hello, Eman. Oh. Tanawang akong buhok. Nagpamubo ka di ay? Ganahan kong nagtanaw sa buhok sa suki ni Kiki. Gigi? Kiki, ang beautician ni Eliana Beauty Salon. Oh, mau ba? Tabian kang bayuta, oy. Libakira pa yun. Maginang taga-parlor. Ang unang customer, hiskutan sa sunod nga customer. Napugos na lang sa binoon kung hatag og tip na dako. Kay sigahan mo ko niya compare sa iyang usa ka customer. Ganahan na ba ko siyang pangan? Butin kayo. Salome? Oh, Salome? May pagmo ni akong ginga ni Alexa. Di ko ganahan ana mo pangan. Nga naman. Nga nang dili man kaganahan ng Salome nga pangan. Basta. Di lang ko ganahan ana. Mas nindot ang Alexa. Strong nga klase sangan. Kanang Salome, haguka ug babayar kayo ngangan. Oh, okay. Okay, sad. Pero, gwapa siya. Ganahan ko siya yung dimple. May dimple ka ng Salome nga imo na kaila? Mas lamang dimple niya sa wang bahin sa aping. Oh, mao ba? Pero, look, unsa man good. Okay na ni akong forma, Oh. Okay na kayo na. Guwapa ka kayo. Hoy, mga manlang! Paglimpyo mo ha! Ya, panira mo sa pultahan kung manglayas na mo ha! Sabot! Sige! Ay, wow! Dagko kayang tip nga ako nakuha ka doon. May kagisuksok sa akong mga palagang suki ang tip sa akong hawak. Pamabutang sa share. Ay! Ay, hala sir! Sirado na mi sir! May tuyo ko na ng Gigi. Ay, ako, sir. Ako si Gigi. Sir, kanito sa sir, ha? Ako si tiwasan pagpamino ni sir, ha? Kanito lang kayo, ha? May mo bag. Timanod ko ni mo. Kung magpatupi ka, sir, ugman lang, ha? Isa ba nag-recommend ni mo, ha? Ay, hala! Kita naman ko ni mo! Oh. Diin ko ni mo makita. Ay, dili sa parlor! Kanus Ay, dugay na, sir, oy! Kaduang, kaduang ko makakita ni mo. O ang katapusan, kaya tuwang nag-away mo si mong asawa, si Ma'am Salome. Maayo kag yun di ayog memory. Buyag-buyag, sir. Bright man ko nga pagkabakla, sir, oy. Sir, kung gusto ka nga ako'y matiman ni mo, huwag ba lang, sir, ha? Close naman good me, sir, oy. May pagbidungan na lang ka sa imong asawa sa pag-ani ganiya, sir. Oh. Dili man si Miss Salome, sir, nagpatupi man. Oh. Dinhi ang
Ang akong asawa? Yes, yes, sir. Dili si Miss Salome. Og bubo lagi siyang buhok, sir. Sigurado ka nga dinhi ang akong asawa? O lagi, sir. Dinhig yun. As in, dinhig yun. Okay. Mayo kibisulti ka na. Natural. Suki na ko yung mga asawa, sir. Masuki na sa punya, ta. Balik ko ba, sir, ha? Oh, sige, mobalik ko. Okay, sige, bye. Bye, sir. Sir, saka na mong name? Tawag ako Emmanuel. Sige. Klaro kayo sa mga mata sa bayot. Gawa siya mamakak. Si Salome yun ang buot niyang ipasabot. Ngayon na himong customer ganiha. Panuway! Panuway! Ah! Kinahalan ako kini maklaro. Ma'am Dorina, niyan ang kape nga imong gipangayo, ma'am. Salamat nang liling. Way sapayan, ma'am. May mo pag-ubanan una ko ni mo din inang. Uy, sige, uy. Unsa man di ka makatok? Oh. Dagang samo sa akong huna-huna. Dagang mga panghitabo nga murag. Nga murag pagdili magkatugma nang. Oh. Nagsugod na ko kalibog sa tanang nahitabo sa akong kinabuhi. Ayaw ka bala ka, ma'am. Kanang tanang pangutana, doon naramag yun na itubag. Pero kung ang tubag makapasakit naman lang gani nimo, mas may pag-imo na lang ng kalimtan. Oh. Unsay kalimtan? Kalimtan na lang nga nimo, ma'am. Dili na lang nimo huna-hunaon. Ma'am Dorina, may mga butang nga kinahanglang ilubong na lang nimo sa kalimot. Sama sa akong kaluha. Oh, Gusto man ako ilubong sa kalimot si Salome. Pero, magbalik-balik kini sa kunahuna ng liling. Tuod kay ako siyang kaluha. oh, tuod. Ingon sila, ma'am. Basta naa kay kaluha, parihas kun mo bation usahay. Mao kina ang akong gibati nang. Kanunay kong kulbaan kung maguna-una na ko sa akong kaluha nga si Salome. Pero, ang panahon na yun ang mutugan ni mos tinuod ni anak, ma'am. Ug ang bayot lang nga si Gigi. Ang laing makagiyan ako paingon sa nahimutangan ni Salome. Unsa? Uy, kun mauna, mobalik ka sa parlor? Kinsay gusto mong balik sa parlo? Ay, hala. Ako, Joseph. Mubalik ko sa parlor, ugma. Gusto ko makisulti pag-usab ni atong Gigi. Ayaw, Dorina. Joseph, imo na sa kundidaan sa Dorina, papahuwayaw na imong nauna, okay? Sagunso no kaya imong lakaw. Basin ko, Wala ko ikahadlukan, Joseph. pero Dorina, may mo pag mamati sab na ko, isip bana nimo. Ako ang pamati, Joseph. Gibati ko nga doon na pa ko'y makuhang kasayuran gikan ni Gigi. Tuod kay higala sila si Salome. Customer lang niya si Salome. Dili sila higala. Joseph, Please, Dorina. Papahuwayaw na ang imong nauna, dili, okay? Joseph. Dili. Dorina. Makapahuway lang ko kung ako nang ikahimamat ka ng Salome. Oh, utsa? Ugma, mubalik ko sa parlor. Wala tayo ang ikabalakan. Tuwag kay ato nagikasabot si Puldo. Nga tabangan ko niya nga makitaan ang akong kaluwa. Please, Joseph. Pasagdi lang una ko sa akong pagabuhaton. Please. Kinsa sa din nagsamok-samok sa kong pahuwat eh. Oh, si Boss Iman man eh. Hello, boss. Diyan ako sa upo sa mong apartment. Ablihi ko. Boss, niya ka sa amo? O lagi. Ablihin ako. Boss, dali, sud. Ikaw ra usa? Boss. Ako rang usa. Mayo. Ikaw sa boss?
Wa ka magdagauban? Wa ko magdaog kauban nimo. Tungod kay importante kayo kini akong tuyo nimo, Puldo. Ha? Unsa man na, boss? May bino kaya. Oo, naman, boss. Mahimo bag mo inom? Oo, boss. Sige. Magkuha ko sa paborito mong bino. Nga naman eh. Dili man ko mahimutang. Ikulbaan ko. Huwag kayo daw utang na itabo ni Salome. Matod pa sa akong nabasahan. May mga higayon nga magkatugma ang pagbati sa managkaluha. Anong niya naman sa gawas? Dorina. Dili pa dyan ko makatuhog, Joseph. Ay, natod. Kung mabalik ka og sa parlor, muban ko nimo. Oh, mas labing maayo. Salamat ha, Joseph. Salamat sa unsa. Sa imong pagsapot. Dorina, bana ko nimo. Ang tanang pagsabot o pagmahal ako ihatag nimo, okay? Dorina? Ha? Mahimo bang mukis ko nimo? Nganong dili? Dorina. Joseph. Dorina. Sorry nga. Nga dili pa ko ready sa... Okay lang. Nakasabot ako. Okay. Sige. Muna ko nimo pagkatuga. Good night. Naunsam ako. Nganong lain man ang akong bation kung gunitan ako ni Joseph. Niya, boss. Lami gining maong binhusa. Oh, mahal man, boss. Sa una, sawa ka pa magpasakop na ako. Magmantinil ka lang og tuba, di ba? Ha? Boss, kuan, nganong niamanggid ka? Unsa man ang imong giingon nga atong istoryahan? Bahin kini sa atong sekreto, Puldo. Ha? Ngano man boss? Unsa man ang bahin sa atong sekreto? Daghang matag sekreto, boss, dili ba? Dugay na ning maong sekreto. Pero ganina pa lang kini maugkat. Ha? Dito ko sa parlor sa Iliana Beauty Salon. Oo. Nakatultol mo ko na, boss. Nagpatupi man sa kudiha. Og may usa ka bayot nga ginganlan og Gigi na nakahisgot bahin sa nga ni Salome. Ha? Tinuod ka, boss? Og nahibaw ka na gyud nga gusto ko nang ilubong sa kalimot kanang maong pangan, Puldo. Oo, boss. Nahibaw ko. Pero nahibong lang ko. Kung anong mitungan na sab kanang maong pangan. Dagamang Salome, boss. Boss, ayaw tao kong patiya, boss. La la
Why! Why! Hoy, panuway! Overtake mo na paibaw sa moy! Hoy! Ibabagas mo! Hoy, mga unggoy! Nga na mo, oy! Malaki yan. Nanaog sa auto. Huwag niya pagod ako. Hoy, kanaog ya. Dili ko! Kanaog! Ay, ay, ay! Hinuwag ka! Dali na, sira, dali na! Dili ko! Dili ko! Dili ko! Dili ko! Ay, ay, ay! Sige, isagay niya sa auto. Dali! Buntag na. Sinanglingling. Nakaandam na baga sa pamahaw. Mukaon ako kung ready na. Mulakaw kami karon si Joseph. Magpauban ko niya sa parlor. Sa Iliana Beauty Salon. Unsa man. Labad ang do, Poldo. Oh, boss. Boss. Ay, ito kong patya, boss. Ay. Gigapos ko ni mo. Naniguro lang ko nga di ka makaikyas. Boss. Ayaw tao mo patya, boss. Di tagapat yun. Naniguro lang ko nga di ka makasukol na ko, Poldo. Karon kay nakamata ka naman. Sulti nas tinuod. Unsa man gyud na hitabo kang Salome. Ha? Ayaw lagi kog siga-siga anang imong mata. Ha? Ayaw pagkurat-kurat. Kinahibaw gyud ka sa akong sikreto, Poldo. Og ikaw lang ang nahibaw karon. Kung unsay nahitabo ni Salome. Boss, gituman ako ang iyong sugo, boss. Oh. Gituman nimo. Buti pasabot nga patay na si Salome. Maura, boss. Patay na si Salome. Ulya! Nga nung doon may nakakita kay Salome, ha? Nga nagpaparlor! Ha, puno! Boss, wala akong may bawa na, boss. Nasalig ko ni mo, Poldo. Nga imong mabuhat ang akong gusto sa sikreto nga paagi. Unya, kalit lang nga mabalaw ang patay. Ha? Boss, tuhoy ko. Patay na si Salome. Kung tinuod palaging patay na si Salome, nga nung nagpaparlor man siya sa suki niyang beauty parlor, ha? Sa suki niya beautician, ha? Oh, boss, mabasin kung parehas lang ugnaon ni Salome ang nagpapalor, boss. Oh. Mahibaw-an ni nato karon kung manawag na si Emil. Nga na kita sa parlor. Yan sa man. Musod ka? Magpaabot na lang ko ni mo din sa sakyanan. Okay, sige. Ikaw ang mahibaw. Kauban si Daddy. Mura man ang nagkagubot. Excuse me? Excuse me? Papaparlor ka ba? Mangutan na lang ang tago ko naaba si Gigi. Parang problema na mo lang ba? Kay wa mauna sa ilang si Gigi. Unsa? Mauna, miss. Nakontak na na mo ang uban na mo mga kaila. Hangto na mga paryente ni Gigi. Pero wag yun siya dito sa ila. Wa ba mo'y ginudahan nga uyab niya nga mida niya? Wa man, miss. Doon na bakit may sabot ka ron? O na imposible kayo ba? Nga di siya mutunga. Kasi mo na nagpasiog na sa among isabot mag-overnight swimming ka ron.
Mao ba? Hapit na mapun po na ako mga tuno sa pagdinayal sa phone. Pero di makita mo ito bagoy. Magsigil ako, ring. Nabalaga na kayo ko. Marang doon na yun may nautang na hita mo ni Gigi. Kalma lang mo, kalma lang. Alam mo pag una nagdautan. First time mo kundi nga nahita mo. Ay, naiba na ba yan ta sa o sa kadelikado sa panahon karon. Sige, hilang ka na ninyong tawag ang iyang cellphone number. Ito di ay, unsa man ay untay tuyo ni mo ni Igigi, miss. Amo pa man nga tuon sa ila. Kuan, may importante lang unta ko ipangutana niya. Personal lang. Ibili lang ang imong number. Kaya kung makontak na namo si Gigi, amo na siya atagan ini. Aron makatawag siya nimo. Okay, sige. Mas maayo pa. Kumusta naman imong tuyo? Nagkasulti mo ang imong tuyo? Wa makatrabaho karon si Gigi. Wa sila mahibaw kung hain kini karon. Mo ba? Unya, unsa may ilang pagduda? Nabalaka sila. Kidili batasan sa maong bayot nga mo absent lang og kalit. Unsa man gyud ang ilang una-una? Nagtuo sila nga doon nagyon hitabo nini. Dali mo, oy! At ako na to si Gigi sa ila. Joseph, nanggawas na ang mga taga-parlor. Mga tunad na sila sa ilang Gigi. Sige na, pagdali na mo, oy! Sige na ba? Sundan na to sila, Joseph. Okay, sige. Aray, unsa man ni? Anong di ba ko makaliho? Aray. Kikapos ko. Ako ay... hala. Nainumdum ko. Kapi may miatang na ako. Tabang! Tabang mo! Tabang mo! O diba kung saan ninyo? Ano yung kong gigapos? Tabangin ko ninyo! Tabang mga langit! Ay, matay na ko ini! Maula ba ni mamatay dapat ko? Ay, pangit! Usay pangit. Kisay pangit? Ay, sorry, sir. Kuan, pangit ang ginawa niyo sa akin. Ano hindi mo kong gigidnap? Pabalita ako mga bayot, sir, ay. Narutong datong na ko akong kwarta sa mga lalaki way hinungdan. Ano ko'y kwarta? Ilong. Usaman, papatay ka karon. Ay, dili tao, sir, ay. Sutihan ko niyo, sir, kundi ako sa... Ako kang sa... Unsa lagi? Huwag ko maibaw. Praling magaga, sir! Unsa? Ay, sorry, sir. Aluhin taon ka, sir. Ay, kung patya, sir. Promise. Kung sa'yo mga isugod ako nang buhaton, sir. Promise. Pagkuhat, tawag na ako kung amo. Boss, maluoy taong ka, boss. Ayaw taong kasuko na ko. Nahibaw ka gihod. Hindi ko gusto og palpak nga trabaho, Puldo. Boss. Oh. Hello, Emil. Siman, nakuha na mo ang bayot. Sige. Pabuta mi diha si Puldo. Joseph, mihunong ang auto nga ato gisundan. Unsay plano mo karon? Magsusi ko. Ayo, Dorina. Ha? Puyo.
Paabutol na nato nga magawas ug balik ka ng bayot nga atong gisundan. Pero Joseph, gusto ko mahibaw dahil sa nahitabo ni Gigi. Ay kabala ka. Nahibaw na ko sa kung irason nila. Ay, di na gid siya mapugan. Unsa? Wag yan po ninyo magkontag si Gigi. May kasulti siya, Tikuwang. Oh. Sige. Dila ko magdugay. Ako na lang pangitaon sa uban na mong kaila si Gigi. Wagit sa ila si Gigi? Miss, sunod sa pagkikanamo din eh. Oo. Nabalak ako sa posibleng nahitabo ni Gigi. O gusto kong mutabang sa pagpangita niya. Okay. Kung gusto ka mutabang, susihan ng mga lugar, Kay may mga kaila si Gigi din eh. Okay, sige. Ako lang picturean sa cellphone ka ng gilista ni mo. Gawas na, Puldo. Boss. Pag-unsa ba taglis mo liga, boss? Maluoy taong ka, boss. Uy. Ayaw lang magpatya, boss. Kapos lang naman kunin mo. May klarohon lang ko tunto. Sud na sa budiga. Sud! Boss, mag-unsa mata din eh. Ay, tatay! Tatay mo! Tatay! Pahiluman ang bayuta! Siyang... Siya ang suki ni Salome nga bayot. Ug siya ang muhatag og kumpirmasyon nga iyang nakita og gikasulti si Salome. Ha? Dali. Muduol ta nila. Ay, hala! Doon na mo na kidnap! Ako siyang tao, Gigi. Hala! Sir Emmanuel! Ikaw na! Nganong? Ayaw kahadlok na ako. Higala ta. Pero ganong imo man sab na siyang igapos parehas na ako, sir. Ako lang siyang gigapos aron di siya makadagan. Aw, ha? Nganong niyaman na siya, busing? Maloy ka, busing, wa makoy sa mo. Oh, kay wa man bitaw kaysa. Emil, nganong gilisod-lisod ba na ninyo si Gigi, Badbari na sa gapos. Daan ba ko? Iligaling niyo pagkapos na ako. Ay, pagyo. Hinaya. Nada. Wala kay gapos. Pero pagdagan, kung di ka gustong pusilong tika. Sir Emmanuel, ikaw pinapakidnap na ako, sir. Wata ka ipakidnap. Gipaimbitar talang ka. Daan pa ko. Nabahay ka sa imong mga sakop, sir, ay. Naliman ko, giaknan ko nila. Kanya gihapak. Una ko yapan ko, sir. Mga tuntuning mga tawhana. Ako na mga yung pasaylo ni mo silang gibuhat, Gigi. Thank you kay Sir Emmanuel, ha. Ang hil juga na mo, sir. Karon, Gigi, gusto kong mabati pag-usab ang inyong panagkita ni Salome. Oh, wala problema, sir, ay. Nakalitan lagi ko sa iyang pagtunga. Mubula kay siya buhok. Pero gwapa lang gihapon. Unsa may inyong gipanagsultihan? Kuan, sir. Oy, ako pito sige. Ako pa ito'y korte sa imong buhok. Nalimot ka. Ay! Husto! Gigi! Sa Eliana Salon bitaw ko. Husto! Dugay-dugay lagi ka nga wa makaduaw dito sa among salon. Nadisgrasya magugo, mao nga. Wa na ko makapasalon.
Diin man ka mo magkasulti. Miyato ba siya sa salon? Wawa, sir, uy. Nasugatan na ako siya sa mall. May kauban siyang tigawang babae. Unya, Mauna to, isaad siya nga, mato siya sa salon. O, mato gid siya, sir. Mauna to ang ikaduhan namang panagkita. mao ba? Unya, siya gyud si Salome? Oh, siya, sir, uy. Law mang yapon siya kandiis. Nakabati ka ba, Poldo? Si Salome gyud ang niya nakita. Boss, basin parehas lang tong naon ni Salome, boss. Miyangko na siya nga siya si Salome. Gago ka. Sige. Padayon sa pag-asway. Unsa pa inyong ipanagsultihan sa pagbisita niya sa salon? Kuan, sir. Naghiskot mi bahin sa... diha ka. Okay. Wow! Ikaw pagyapon akong Jamaica nga gwapa. Pisamot ka lang mga imong kandies nga medyo mitambok ka. Ay, mao ba? Mitambok na ako? Gamay. Gusto ko nga mabalik ang ako na andang buhok sa una. Muna yung gusto, Sir Emmanuel, nga mabalik ang iyang buhok sa una. Pero imposible nga mabalik ni Uy. Kaya taas man siyang buhok sa una, niya karon mubo naman siyang buhok. Pixie haircut siya karon, pag lalaki ang gwapo. Mao ba? So, siya gyud si Salome. Kinagisgot man siya sa iyang buhok sa una. Boss, Gigi, Sir? may lain ka pa bang nahinumduman sa inyong panagsulti ni Salome? Oh, nakahisgot ba ni mo, sir? Maula, sir. Unsa pa may inyong gihisgutan bahin ako? Kuan, bahin sa inyong away, sir. Oh, nagkahisgot si Salome nga nag-away mi? Oh, sir. Nalakbitan to na mo kay wa mo kumalimot itong hitabu agad, sir. Unsang gitabo? Katong giapas ni mo si Salome sa salon. Giapas ka man si Umbana. O klaro kayo na suko siya nimo. Natural lang nga mag-away kami og sa akong bana kay mao magkita ang magtiayon, di ba? Oh, hinuon. Pero murag makapawala ka lang kaayo ang iyang lihok. Kay gitokbod kayo pasakay sa iyong auto. Ha? Nagkakita ka ni ay sa mong panaglalis? Oo, sir. Sorry, sir, ha? Dugay na to, sir, oy. Pero di ba wa sa kong nauna? Kaya hapit ang yun ko, manawag og pulis at tugod. Mao ba? Og nahinumdom ni Anha si Salome? Yes, sir. Nahinumdum kayo, ha? Nahinumdum ba magani siya nga, si Raquel Bayot ang nagtupi sa imong buhok? Ya, mingon pagin siya nga, siluso ka. Oh. Okay na, Gigi. Sige. Dadaanan ninyo si Gigi. Papaulian na. Gila. Dali, miss. Che! Agwi ka pa! Emil, nahibaw ka na si bubuhaton sa mga nakailan ako. Yes, boss. po. Bye-bye, boss! Boss, ayaw daw kong patya, boss, uy. Di takapatsyon, Poldo. Kung mapasabot ko nimo sa tanan. Nganong kalit lang nito nga si Salome. Og nagpaparlor pa! Patay na siya, di ba? Boss, basin kaluhanan ni Salome ang nakita sa bayot. Unsay kaluha. Klaro na kayo sa gipanulti sa bayot. Si Salome ang iyong nakita. Si Salome! Turina. Anong huwa naman sa kamahimutang din? Duha nagka-address sa kailan ni Gigi ang naadto ta.
Apan way nakakita niya. Aminaw ko may sikretong lakaw tong bayuta. May nanawag. Hello? Miss! Tabahin, Miss! Ngano? O sa'yo na itabo? Tunaginaw ka na itabo na Gigi! Oh. Gigi! O gano'n na ka siguro man ka? Nakita na ba ninyo siya? Wa pa, Miss! Pero... Kalma lang. Sulti ko. O sa'yo na itabo ni Gigi. Hain siya karon. Pamigay pa ako kung asa siya. Pero yung sakyanan, nakitaan na. Unsa? Kapag kayo ang bildo sa auto, nakaparada sa dapat sa karisada, bayo sa ila. Unsa? Kapag kayo ang bildo sa auto, Miss. Kinaginauta na ang tabo ni Gigi. Kalma lang. Kalma ha. Hain mamurong dapita, ha? Kwan. Awa-aw man yung napita. Okay. I-chat na ko ang direction. Sige, bye. Joseph, nakita na ang sakyanan ni Gigi. Oh, unsa? Og, buak ang bildo ni ini. Buti pasabot. Nga may dautang na hitabo ni Gigi. Unsa? Hoy! Asam ta paingon ini. Di simang matagdan. Paingon mo sa bukid. Asa ta, oy? Ayaw ka man ka. Maringaw ka sa atong lakaw karon. Paingaw ka ako? Hoy, ikaw ha? Gibuak yung mga bildo sa akong sakyanan. Very good ni. Nalimot ko suti ni Sir Emmanuel sa inyong gibuhat sa akong sakyanan, da. Ay ka man ka. Di na ka maproblema ini. Sa dili. Aw, dito yung problema kung viral ninyo ang akong auto. Ang inyong gibuak. Punong liya sa kakahuyan. Namuhunong mata din niya. Ngano? Gusto ko mapangin. Magdali ha? Ikaw, di ka ganahang magpangin. Magdali ko ay. Gawas na. Mas ganahan ko nga magpangin kagapil. Ano ba na ako'y kauban nga muhangkap sa lapas nga hangin? Tamukan ninyo eh. Manintad yung kandak ko. Ako na, sige na. Magpahangin ako. Ay, wow! Indot pa na yung view din eh. Mingaw. Indot kayo din kay layo sa babay. Mabuhat na to ang atong gusto buhaton. Hala ka di ha. Baso ka kunahuna, no? Dili, oy. Lain akong kinahuna. Unsa man? Kini. Sige. Ilabay na niyo sa sama. Hinay-hinay lang. Tuloy na. Duulon ko na ang higala ni Gigi. Day? Miss! Miss! Mao na nga ito ni Gigi. Gipasok niya sa kilid kayo ay. Gituya ginagpasok niya. Ano di na yun makitaan ba? Kinalang inyo ka nang i-report sa kapulisan. Nanawag ng kauban kong bayot. Kalma lang. Miss, sure na gid ko. Ganun na daw tanitabo ni Gigi. Doon na yun. Kinsagit ka, may kidnap ni Gigi. Uy. May gikalalis ba siya sa may aging mga adlaw? Wa man taw na siya gikalalis kay ate mo na siya na mo. Unya,
buutan yun na siya. Di sab na siya laki-lakihon ba nga pagkabayot kay naamo na siya yung pa-eskwela nga yung pag-umangkon. Mao ba? Miabot na lang ko tulog ka tuwing sa salon. Wajud ko magkabati nga doon na gikalali si Gigi. Happy na gito siya. Unya, siya kanyang sinaligan sa mong amo sa salon. Kay buutan, gina siya. Kung mao ka na. Nagduda ko nga. Gitulis siya, miss. Unsa? Unsa pa'y gipaabot ni mo, Puldo. Taas-taas na paghinuktok ni mo. Sulti na sa angay ni mong isulti na ko. May gitago ka ba? Boss, Ha? boss, wala gitaon ko yung gitago ni mo, boss. Unsa man, Puldo? Tinuod ba ang ako katahap nga nakagusto ka kang Salome? Ha? Boss, dili na tinuod, boss, oy. Dili ko makahimo sa pag-traidor ni mo. Unya lagi. Ngano nagpakita man siya pagbalik. Kuan, boss. Boss, may kumpisal ko ni mo. Ikumpisa. Unsa ka na, Puldo? Sulti na. Basin pa di ay kumausab ang akong huna-huna. Ug di na lang tika tagod-taguron sa saymusa nako. Boss, kuan, Unsa? Sulti na, Puldo. ang tinuod, boss, Unsa ang tinuod? ako ang una nakakita ni Salome. Unsa? Mao na, boss. Ako ang una nakakita ni Salome, boss. Diin mo siya makita. Sa karnabal. Sa ikanong adlaw nga may butang ning gikuha. Nganong wa ka man mo sulti na ko ini? Ha? Boss! Boss! Nganong nabuhi man siya? Misaad ka na ko nga mawa na sa ko kinabuhi si Salome. Misaad ka nga papason mo siya sa kalibutan. Kanya, nganong nabuhi man siya? Ha? Nganong imo manigibuhat? Ha, Puldo? Nganong kipasuko man ko nimo? Sinaligan ta ka. Muman gani nga ikaw ang akong gisugo sa mga delikadong butang. Sa mga butang nga kitang duha lang ang angay nga mahibaw. Di karon, mabulilan suka. Boss, pasalo ako, boss. Nalimot ka sa kong gisugo ni mo, Puldo. Ha? Nalimot ka! Wa, boss. Wa ko malimot, boss. Gituman ako ang imong sugo nga pati yun si Salome. Unya lagi! Nganong mipakita naman siya karon? Nganong miadto man siya sa parlor? Nganong nagpaputol man siya siyang buhok? Buti pasabot ini nga may plano siya. Wa na siya makailan ako, boss. Oh. Unsa to? Sa diyang nagkita mi sa karnabal, wa siya makailan ako. Tinuod ba ka ng gisulti mo? Tinuod lagi, boss. Wa na siya makailan ako. Minagan ko iya kong gikukod. Pero, wa siya musangpit sa akong pangan. Ayaw gupaya ang akong kasuko. Pinagi niya ng hinimo-himo ni mong istorya, Puldo. Tinuod lagi, boss. Nakita ko siya sa karnabal. Pero may kauban na siya lalaki. Bana niya. Unsa? Unsa'y bana? Nakita ko nga, giagbayan siya sa maong lalaki, boss. Siya kita. Nganong? Dali na, sweetheart. Balkansin na siya. Thank you, ha? Oh, sweetheart. Oh, giagbayan siya sa lalaki. Namitawan niya, sweetheart. No. Dili noon. Boss, labing ka sila, boss. Murag, pinangga kayo siya sa lalaki. Nagninyo og lain si Salome. Mauna nga ako nakita, boss. Pero nga nung nakaingon ka man, nawa siya makailan mo. Tungod kay,
Ay! Bastos! Magigis ka! Oh, dili. Nagpaingon din sa parking na si Salome. Hoy! Uyak mo kagan! Isangpit ko niya huwi, boss. Wa siya musangpit sa pangan, boss. Sa diyang midagan ko. Nga nung midagan ka man sa. Tungkol kay... mahadlo ko nga magkita sa iyang kaubang lalaki nga misangpit niya Dorina. Kung sa'y Dorina. Mao na ang pagsangpit sa lalaki niya, boss. Dorina. Dili ba? Dorina man sa angan sa babae nga kauban sa apuhan ni Layla. Ang mikuha sa halin sa bata. Ha? Dili. Salome? Kinsa ka na si Salome? Dili. Kinsa ka na Salome? Buhi ko! Unsa to? Nangutahan na siya kung kinsa si Salome. Mao na, boss. Ug mao nang nakapahasol ako, boss. Kaya wa siya makailan ako. Wa siya may bawa kung kinsa si Salome. Murag. Murag na amnesia siya, mao ba? Oo. Mao na. Mao din akong pagtuo, boss. Pero, magduha-duha pa lang ko usahay. Nahibaw kagyod sa abilidad ni Salome Puldo. Oo, boss. Maayo siyang mangamot. Og sharpshooter siya. Mao sa kanang ako nakita, boss. Nakita ko kanang Dorina nga naong og Salome sa karnabal. Nga maayo kayong muduwa sa shooting game. Sa man nang ipakpakan sa sulod sa karnabal? Ay! Ang shooting game yan. Doon na sa tingali sharpshooter nga nasaag. Aw. Pordoy ang shooting game, ana. Babay ang sharpshooter. Be, lilion, be. Usa na lang! Oh. Dili. Siya ka na. Si Salome. Sharpshooter siya, boss. Boss. Na-amnesia yung tingali si Salome. Kung na-amnesia pa siya. Nganong nahinomdo man siya sa beauty salon ngayong suki. Nganong nahinomdo man siya nako. Nagligog sa kubos. Kinahang lang ako mismo ang makasaksi sa imong gisulti, Puldo. Ha? Kung kanang Dorina mao si Salome nga nabuhi. Nagpasabot lang kini. Nga tuan niya ang kwarta nga halin sa bata. Posible, boss. Kinahanglang madumduman nato ang gipuy-an ni Salome karon. Uban sa lalaki nga imong giingon. Nakatultol ko sa klinik siyang bana. Oh, may lain kapag yun ay nahibawan. Mauna lang na, boss. Mabitaw nga permi kong wa sa kong nahuna. Kaya naglibog dyan ko sa kong nakita. Nga nabuhi si Salome. Hain ka ng maong klinik. Kinahanglang mamauli na ta. Dorina? Ganina ka ra nga way tingog-tingog. Unsa man sa nang nasa imong nauna ka? Joseph, nabalak ako ni Kiki. Oh, Dorina. Mahimo ba? Di ka magpalabi sa imong kabalaka sa mga tao nga di ni mo suod. Pero nga nung karon man siya mawa. Unsay? Daghan na nakailan ako nga mamatay kung akong mahigala. Ug usa na niini si Layla. Kung dili man mamatay, makidnap. Sama sa pag-umangko ni Ani. Sa anak sa imong kaila, doktor. Sa atong anak mismo. Dorina, husto na. Niya karon. Si Kiki na sab.
Ang nawa. Sulagma lang ang tanang nahitabo. Ayaw ni kunaw na agmaayo. Oh. Hello, Nancy? Oh, may pasyente kong umiabot? Walk-in? Sige, sige. Sultihin nga mga usa pa ka oras ko. Muabot niya, okay? Okay, sige, sige. Bye. Muuban ko ni mo sa klinik. Ha? Ayaw na ka rin. Dito ka matiman. Huwag ko maghinalang nga imo ko atiman ng Joseph. Malipay na lang ko nga makasud sa ubang dapit nga imo nasudlan. Dagan ko pasyente karon. Gusto ko mo concentrate sa akong pagpanambal. Oh. Okay. Sorry. Ay kahi ubos. Buhato ta sa klinik kung wa pa emergency. Pero sa pagkakaroon, ihatod taong nakasabay. Aron, makabalik na ko sa klinik. Bye, sweetheart! Ay, bye, Doc! Ay, ako nang isira ang gate, ma'am, ha? Sige na, Luloy. Ma'am, igo na lagi kang gihatod ni Doc. May pasyente nga naghuwat niya sa ospital ng Liling. Ma'am, may problema ka? May nakahasol na ako ng Liling. Unsa man ka na? Nga nang dili man ko dadon ni Joseph sa ospital. O sa iyang klinika. Ha? Dili ko niya dadon sa ospital nga iyang gitrabahoan. Ay, doon natin halin siya gilikayan. Gusto ka, ng Liling? Mura siya doon ay gilikayan. Imo na ba siyang ipangutana sa rason, ma'am? Oo. Pero, igora siya miingon nga dili siya makatiman ako kung maadto kong ospital. Hala, nga naman, bata day ka nga iya ka atimanon nga dili man. Dili siya gusto nga makita ko ang iyang trabahoan ng Liling. Mao ba? Unya, ma'am. Unsa may huna-huna ni mo ni anak? Unya na nako na atimanon ng Liling. Kaya nabalaka pa ko sa posibleng hitabo sa higala na kong beautician. Sa muli kinitabo sa galang bitisya ni Torina. Yan na si Dr. Berdancer. Hello, Doc. Good afternoon. Good afternoon. Dali. Sunod na ako. Dorena. Lola, narade ka diha sa kuluyo? Sa pa'y problema. Naghinok ka manggo niya. Nagunaw na lang ko sa kong higalang mahuyang, Lola. Missing pa siya hangtod karon. Ha? Lola, magdaman tingali kog dimala sa mga tao nga akong duolon. Unsa? O nga dugod taong nakasulti ka manana. Tuhoy kay, mao ka na ang nahitabo, Lola. Kasagaran sa tao nga akong duolon, doon na gyud dimalas nga mahitabo. Ay, pagsulti tama ta. Pero, mao ka nang ako nakita, Lola. Mao ka na ako nabantayan. Gi ka nila, Hila. Ni Dario. Nga patay na nga ato naabtan. Unya, ang pag-umangko ni Ani nga si Tuto, ang iyang manghod nga nakidnap sab. Unya karon na sab. Si Kiki. Yung pag-unaw-unaw mga negatibo. Kinahanglan nga positive ka kanunay. Pero, maum ko din hitabo, Lola. Sulagma lang ang tanan.
kag na ang imong tagay mong huna-huna. Nangita lang ko ni Salome nga parehas na kog naong pero daghan ang murag na angin. Unsa? Mao kinalala. Unsa magyug ka ng matanga sa pagkatao ka na si Salome? Oh, si Puldo. Kinalamasusin ako siya. The number you have dialed is either Sino man unattended makontak or si out of Puldo? coverage. Kung sa makay naitabo sa suod sa klinik, no? Wa baka pa sila ni Boss Iman si Dr. Joseph. Naunsa naman sa ko, eh. Ang anong mura man, doon ay pugong na ko sa pagsulti. Kung haid yung karong magpuyo si Salome. O Dorina. Ay, ako na lang magkahangkutulan si Boss Iman sa bahay sa doktor ko. Aron makita yun niya si Dorina nga parehas yung naong ni Salome. Ay, kalimo biya ini, uy. Ano sa mga imong gibati, sir? Mukalit laghuot ang akong dughan. Unya, murag kumuton ng akong kasing-kasing. Mao ba? I-refer ta kag laing doktor, ha? Kanang espesyalista gyud anang imong gibati. May bali sab ko sa bukton nga nagngul-ngulog balik. Ha? Doon na nga nahitabo, nadiskrasya ko. Ug mao ni ang resulta. Nabalian ko og bukog, sawa na kong bukton. Pakita ko si mong bukton. Okay. Minyo ka, Dok? Ha? Oo, minyo na. May anak ka na? Kwan. May usa ko ka anak. Sorry nga nangutan ako. Kwan, murag familiar kayo na ko ang imong naong, Dok. Ha? Sa ospital tingali nga akong gitrabahoan. Posible. Pero murag nakakita na gyud ko nimo. May kauban kang babae. Ang ako tingaling asawa ang buot nimo ipasabot. Uyog si Dorina sa una. Dorina di ay angan sa imong asawa. Murag okay naman sa akong tanaw ang imong bukton. Di magani mailhan nga bali. Gawas lang ining uwat sa ilawom sa imong bukton. Salamat in taon. Okay, ready ay ko. Okay, pahuway ang gikinahanglan nimo. Og niya ang doktor nga angay nimong pagkikitaan, bahin anang gibati nimong paghuot sa imong dugan. May gawa sa building si Boss Iman. Uy, mapahiyumon mo ni. Ay, salamat taon. Okay, confirmed. Dorina angan sa asawa ni Dr. Joseph Verdan. Unya, boss. Unsa may sunod na itong bato na ini? Kinahanglang matultula nato ang bahay sa doktor. Unsa? Diligid makontak si Puldo. Wa ka kabinuang ilang atong tawhana. Misaad siyang tabangan ko niya sa pagpangita kang Salome. Tabangan di ka sa pagpangita ni Salome. Mayo. Nagkasinabot na. Kung mao na, may mo na nato siyang buhian. Ayaw na. Ha? Buhi idalan ko, Ma'am Dorina. Akong isaad ni mo nga. Tabangan di ka sa pagpangita ni Salome. Dili mahimong dili niya tumanon ang iyang gisaad. O sa man na nimo nga dili naman mo tubag nimo ka nang gianlag Poldo.
Dili na ko siya hunungan sa pagtawag. Hangtod nga mutubag siya. Ba, sinog nag-ilis na nga og number. Ah, ha? O, katumahadlo nga mupakita ni mo, Dorina. Boss, basin dugay pa na nga mugawas siya klinik ang doktor. Bisan unsa pa sa kadugay. Kinahanglang atong pabuton aron ato matultulan ng iyang gipuy-an. O aron mawa ang akong kasuko nimo si mong palpak nga trabaho. Oh, boss. Nana. Migawas na siya. Sundan ta siya. Niaman siya sa ospital paingon, boss. Unya, boss, unsa may atong buhatong karon, boss? Niaman siya sa paingon sa ospital. Natingali siya magtrabaho diya. Paabuto na to nga mugawas siya. Anay parking sa dool siya ang auto nga to sa kinan. Ha? Boss, dili lang kayo na to ipaduol, boss, kay basin makitaan ko niya. Ug ikaw, sab, magduda na hinuon siya nga, gisundan na to siya. Okay. Pangitag ka parkingan nga di ta mabantayan ni anang Joseph. Hello. Hello, Dorina. Hain ka magkaroon. Niyara sa bay. May kayo ako mula ka. Nagpaabot ako sa tawag sa kauban sa trabaho ni Gigi. Dorina, kalma lang ha. Makadaot ni mo kung magpalabi ka sa kabalaka. Nahipaw ka gyud nga dili ko mahimutang nga maguna-una. Kung dunay dili maayong nahitabo sa akong mga kaila. Okay. Anak ka lang muna diha. Di ako sa ospital karon. Okay, pag-amping. Amping sa niya. I love you. I love you. Mahal kita ko sa kumpana. Pero nga naman ko. Nga nang muraman og bato ang akong kasing-kasing. Boss, huwaton yun nato nga mu-off ang doktor. Oh, huwaton. Pero, unsaon naman lang, boss, kung kadlaon na ni mo gawas. Nakabati ka sa kong gisulti, Puldo. Atong huwaton nga mugawa sa doktor. Bisag mabuntagan pata dinhi. Gusto kong makita si Salome uban ni anang maong doktor. Oh, ha? Ma'am Dorina? Ma'am, manihapon ka na? Anda mo na akong lamisa, ma'am. Ma'am, mukaon ka na ba? Okay, sige. Ang damang lamisa. Magdungan tagpangaon tanan. Okay, ma'am. Hello? Oh. Chili! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa sumpay ning Sugilanon. Limbo! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Uji Kumpok Krakasa. Dalit sa RMN Drama. Ug mo to ka listeners ang part 9 sa Limbo. So, simana na po ang sumpay ni mga listeners kay nagbase naman ta sa UHP live streaming. Pero karon nalitag sa adlaw. Pasensya kayo kay nalita sa dapat gahapon na ni Lunes o Martes. Dapat pag Martes na niya. Karon na Miyerkules na. Sahay abtan pa yung laing adlaw tungod kay ang pag-mix makatulog o nag-mix bagay maabot nagkadlawon bitaw niya. Ang pag-upload pa kinadugayan kay hinay kag internet.
Grabing hinayang internet mga listeners, makawalag gana ni kahinay sa internet ang mag-upload ta. Dugay kayo sakit is mata magsig atong sa cellphone man siya. Pag yung dugay kayo. Nga may pasensya nga madili-delete ano sa adlaw. Digid na to madali kay sa man gaagad sa internet niya. Nagkahinay mag internet aring among lugar. Murag tower di problema siguro ani mga listeners. Na yung mga damage siguro ng tower ba. Okay mga listeners, mautot og kasi baka sumpay puta sa ikaw kung kinabuhi no, maapas na to karon. Kung di basi baugma na. So panikamutan mga listeners basta di maapas. Mga to mga listeners, thank you so much for watching. God bless atong tanan mga listeners.